Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Timayaon ikaw o Ginoo. Sa usa ka higayon ni ana dihay dakong panon sa mga tawo nga mikuyog kang Hesus ug milingi siya ug miingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa kadtong dili mupas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kun usa ka ninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini og iyang banabanaon pila ang magasto aron pagsuta kun may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kun kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon o ang tanan nga makakita sa gisangputan mobiay-biay unya kaniya. Og moingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og tore apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 kasundalo makigubat batok sa laing hari nga may 200,000 kasundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugo siya pagpadalag mensahero sa pagtagbo sa maong hari samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Klaro kaayo ang gisulti ni Kristo, human niya gi-explain, gahimo pa siyang mga examples, unsaon pag bana-bana nato, unsaon nato paghimog tinuod nga desisyon nga mosunod taniya. Ang tinuod nga mosunod ni Kristo, iyag yung giklaro sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Wa siya moingon biyaan ang katunga, biyaan ang pilaman 3/4 ang biyaan tanan. Nga karon ang pangutana, musunod mo ni Kristo? Musunod dili. Ayaw pagsanong usa, bana-bana usa. Ingos Kristo pamalandong gyon. Ya, sobre mo sunod. Tingaling nakadesisyon na sad mo. Nya inyong biyaan inyong balay. Ihatag na ninyo sa inyong silingan. Biyaan na ninyo inyong yuta. Ihatag sa silingan. Biyaan inyong kwarta. Ihatag sa mga kawatan naway mga kaon. Ha? Wa na, hilom na. Mao ni ang atong apan. Si San Pablo sa unang pagbasa naghisgot siya diri nga ayaw mo paggapos sa utang. Karon daghan na kayong nagapos sa utang, gani iapil pa ta dinhi og hangyo nga mobayad sa ilang utang. Sila'y nang utang, kita'y pabayron. Mga buangon. Og ila palang untang ibaligi ang tanan nilang katigayunan, mabayran ang ilang utang. Dili nila ibaligya, ari maghasol pare. Hindi lang sa kumumahay ana.
Naparoy magpatambag nako padre, naputos nagyugkos utang. Tabangi in taong kong ampo nga makabayad ko aning tanan. Nako sayo nagyud kayo. Pagbayad ana, ayaw nagyud pangutang. Isa magsige magpaningil nako bayad. Isa wa man ko ikabayad nako siya ruwa gyud piso. Kung ang imong utang 20,000 unahig piso. Nya inigbayad imong piso pila na malay kantidad ana? Oh, dili na 20,000 nakabayad na ka sugod. Bayad. Sige. Balibad nga way kwarta unya siging kiskis anang kilay, siging nos-nos diri. Kuha na magpariban pas buhok unya human. Wa kuno ikabayad, magpaload pa cellphone, ibaligya ang cellphone, makatan-aw pag TV, ibaligya ang TV, gamit pag refrigerator, ibaligya ang refrigerator, naapay multicab, ibaligya ang multicab, naay motor, ibaligya ang motor, naibalay, ibaligya. Siyarog din na mabayar ang utangan na. Ikaw niya, unsan naman akong puyan? Amaw na, musunod na ka ni Kristo. Sunod niya. Pag binuotan, pagsangyaw sa maing balita, mga igsuon, wala na ko'y balay karon. Gisunod nako ang pulong sa Ginoo na ayaw mo pagapos sa utang, nabayra na ko tanang utang, karon wa na jud ko'y gapos, hasta akong balay, wa na diri nako. Ana, sa asam kahigda, bisag asa na lang. Nya sige kag sangyaw. Tanaw na to, maglisod ba ka? Nya nagbinuotan ka, di ka magpakasala, di ka manglibak, di ka mangawat, muantos lang, sigig ampo, nya mo trabaho sad, mo kugi sa iyong trabaho. Ana, tanaw na to, maglisod ba ka? Maglisod dili. Tanawang pare. Wa ba ako'y balay? Wa ko'y balay oy. Ngagi. Na lang. Basta wala ko'y balay karon. Ari ra kos kumbinto. Anya, wa sa ko'y utang, ay sige sa kong pangayo. Og di san mo muhatag. Oh, una-una alag asa mo padung. Na ako'y mga buhaton din simbahan. Na ako'y itabang mo suporta ko sa proyektos Archdiocese. Di man na akong kwarta, mangayo man ko. Nya ang nanghatag sa duwa man sa napugsa, malipayon mang nihatag, mao din ni kuas Ginoo, mao din ni iyang tumong, na kana bang wa na tay hasol sa atong kaugalingon kay kana mangong atong pagmahal anang atong mga butang, kanang atong mga bahandi, kanang pagmahal nato anang atong mga isig katao, kana ba na ako'y utang kabubuton aning tawhana, ako gining lipayon, ako gining atimanon, magpagapos na gaitaan na mas stress ta din at kasunod sa Ginoo. Lagi. Nya unsa may giingon ni San Pablo nga angay mugapos nato. Ang gapos sa paghigugmaay. Unsaon nimo paghigugma ang kawatan? Kung nagmahal ka sa imong kwarta ug alahas ug mga butang, di jud ka kahigugma sa kawatan. No? Kamo nahigugma mo sa kawatan. Oh, tanawa. Unsaon nimo paghigugma sa kabit sa imong asawa kung nahigugma ka sa imong honor ug imong dignity as buutan na husband kuno. Unya ang imong asawa nakapangabit, unsaon nimo siya paghigugma ug ang iyang kabit nga ang sugo higugmaa man ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Nya naglaban man ka, nagapos man ka sa imong honor, sa imong dignity kuno. Aw, di nakakahigugma, nagpakauhaw kang buanga ka. Ako diri nagtinarong, pila ka buk babae ni tintal na kung wa ko magpatital, ikaw gikuot-kuot lang ka ng pari. Kung andeng ka, hugaw kang buanga ka. Anaon din mo, awa nakakahigugma. No. Ang zaman, kamo mga bana din kahimo mo na. O labanan nimo imong kabuutan ko no. Nabi ako'y kailang bana. Gida ang iyang asawa. Amot, wa ba ka to guruya. Ngadtos akong atubangan.
Pader, ikay nagkasal namo. Nalimot ra ba kung ako ba kasal nila? Ikay gakasal namo 7 years ago. Gitagaan pa jud kog pizza, gipakita pa yung marriage contract, naasan ako nga tuod no ako mo kasal ani pila ka to stipend ani kasala ako na ba. Nakasa pa dir ang akong asawa. Nakipag kuan lagi ko no, sex sa iyang office mate. Iyang nasakpan ang mga texts diha sa cellphone, ang testimonya sa mga kauban, iyag yung CI og may gisundan ginyag mayo, og iyag yung napamatud-an nga dunay sexual relationship ang iyang asawa ngadto sa iyang office mate nga lalaki. Ulitaw nya silang duha, 7 years in marriage, nay anak usa. Ana, purtigid niyang sukuan. Ang asawa gaduko, gahilak, sige hilak. Unsa man day tinuod ni siya pader, tinuod na. Pero dili relationship pader. Nakasa gyud ko kay nikuyog ko sa among outing party nananghid man sa kunya, nahubog ko dito pader. Gi-rape ko sa akong kauban. Ana. Dili niya hubog siya ba? Nahubog. Anong niinom man sad ka? Kani babaeng mahubog tugalhab yung agi. Nya sige siya hilak pader. Kausa to nahitabo mura kog mamatay sa kaguol. Mao na nga wa sad ko magdumili og sulti niya. Nya di man siya kapasaylo pader. Sige sa kong storya dito hangtod nga ang laki naka-amgo ting ito iya ko nung pasayloon. Ana, gakos na sila dito. Salamat kayo. Ako pang gibindisyonan. Renewal sa ilang marriage. Ana, dangtag mga duha ka buwan. Ang babae na sa iniari nako. Ang babae padir ang akong bana. Mga 2 weeks lang humanta nag-istorya diri. Daghan na kay babae padir nagipangabit dadon pa usahay sa amo. Pagawason pa kus kwarto kay isod niya ang babae. Katulo na ko niya natamparusan padir. Pag ingon ako nga ngano man kang ingon ana sa ikay nakahatag aning kagaw nako, ang imong yawa ni takod nako, ang imong kana para ba ko nang laway kay mga pong ang imong kabigaon ni takod nako kay nagdaa kag demonyo sa kabigaon dinhi sa tumbalay. Ako natakdan ko ron mo napahawa da ikay nakaingon ani siya nagana. Maghikog na gud unta siya. Nako ay paghikog di apa ko. Di ba? Wako ningon anay. Lagi nako di apa ko nga motambag nimo. Grabe ha lagi. Nya, unsa man na gugma na dili. Ngano man ang laki iyang gitan-aw nga nagbinuutan siya maayo nya kay ang iyang asawa nadaman sa kanini ang kana bang gitawag lagi natog kadangog sa kalibutan. Wa gid siya kadawat. Iya na hinuong gihimuan og laing sala, pinaagis pagpakita siyang asawa nga pasakitan tagyo kag maayo nya dili ko nimo mabasol kay anha nako ihanok nimo ang tanan. Ikay nagsugod ani. Ana ba? Ang sala nag-usas iyang asawa iyang gigamit to justify sa iyang wa nay sukod nga paghimog sala sa adultery. Maunay resulta kung doon na patay higugmaon nga butang utaw labaw sa Ginoo. Muna si Kristo ingong siya biyaig yung tanan. Biyaig yung tanan. Muna ako di ko bubiya sa tanan. Labi na ginang kwarta, labi na ginang dungog. Oy, ma-attach ko aning parokyahan. Di ko musugot og balhinon, pero karon og balhinon ko ugma dayon. Sugot ko. Total kamo, na naman mo sa akong kasing-kasing. Pero kani, biyaan ko ni, usara kalinog, pulpog ning tanan. Kani nindot-nindot nato din ning kuan, aning atong ibuhat, 31 million gasto nato ani. Usa lang kalinog, intensity 8, niya mudagag mga 30 seconds. Plus no, na ning tanan, mawili ka ani. Storyahe, wili ka na imong koral, muinas lang na, landslide lang na imong balay, umuliki ng imong yuta. Biyaan na nimo imong yuta, ka na imong balay. Hilas biya nimo kuan diha pagigipangigi anang yuta. Sige, mulino muliki na diha, lamyon ka diha yuta nimo. Da kanang imong balay
porte nimong pagmahal ana, imo pa nang panindot-tindutan, masunog la na, patay gyud ka diha ba? Oh, nya imo ra ba nang gisiradan imong koral na pay barbed wire, ana, lamyon kas kayo dito sulod, mirisi. Wa pa ka mamatay na nakas impierno. Kaya ang imong kalag, ang imong lawas, imong i-dedicate anang imong balay. Biyain na, sunda si Kristo. Nya i-share ng imong bahandi ngadto sa uban. Mao bitan ni kaning ni-share sa ilang bahandi dinhi sa ato, tan-awa unsay nahitabo sa tong simbahan. Ako nagpasalamat ko gahapon, nag-upload ta og akong Thanksgiving. Ato sang ipa-upload dito ang video sa tong simbahan. Nay usan ingon ako, Pader, nakaagas gyud akong luha, Pader, nga nagtan-aw pagkanindot sa simbahan. Ug proud kay ko, Pader, kay bisag wa kita magkaila kay layo kay ko, nakatampo jud ko diha og usa ka slat sa akong pagkalabandira. Proud kay siya nga mapart siya aning nindot nga simbahan, nakatampo siya usa ka slat sa iyang pagkalabandira. Ambot unsa kay gibati adtong buta, adi to kakita man sa buta mo nang dili sa to siya. Dunay duha ka buta na nakapaambit nato dinhi, mga 5,000 ang usa mga 2,000 kay kaduha man nihatag sa ilang pagmasahe, ilang gisipti aron makapalit sila og slat. Unsa kay gibati nila, makita pa nila ang naong sa atong simbahan. May lang noon kay butang sa sila. Ana, kato mga driver sa tricycle nga niingon ako nga gitigom iyang sikad-sikad aron makapalit og one slot na 500 para aning atong retablo. Unsa kay gibati ni ato, no? Magtan-aw siya ni atong retablo. Mao ni ang nahigugma. Kana bitang biyaan imong kaugalingon nya imong ihatag sa katilingban, ang imong kalipay endless. Lipayon kas Ginoo sa tumang kalipay. Pero daw kay kastanan, ang imong millions, ang imong billions mo'y muhatag nimo kabugat o kahasol sa kinabuhi. Wa kay kalipay samtang buhi pa ka, sabutang wa kay kalipay inig kamatay nimo, kay di jud ka dawaton sa Ginoo didto sa langit. Kay wa ka mahigugmas imong isig katao. The greatest commandment is love. Matod pa ni San Pablo, busa ang paghigugma, maoy katumanan sa tanang balaod. Apil na ng balaod sa wearing mask. Kana, ug wa kay gugma, oy, bati kay na, magsikag yaw-yaw, hasol ba ni, kanus ba man normal? Ana, pero nahigugma ka, mayroon ka, bahalag abnormal, basta normal ang akong paghigugma. No? Nya magtanaw ka sa mga kawatan, niya nasa dang gisugo ni Kristo ay pakanon ang mga gigutom. Nya, ug naay mo kawat sa inyong butang, ayaw nagbawi sus ni dota ni mga tawhana, matuman gyud ang pulong sa Ginoo diri nako. O di ba? Ana, kana bitaw mga bata dinhi, iniganhi dinhi. Nya, di man din may kahatag diha og pamahaw, mangaon pa man rin, mag-meeting-meeting pa mi. Muram na silang mga ilaga, musuod nga rin, ya, bildo man ang ato dihang pultahan sa kining atong dining, mulikli day na, ana, likli ba? Inigpasiplat ako, ok, ana, likli, ana, ok, ana ba? Murag magpapansin ba nga? Diyan nami, na, maingon dahin ko, anak nilang Daymarga, na nang atong mga amo, himuan dahil nagkuan ako sus kani mga bata kapalangit gini kay pakan agod ang gigotom, usa lang kabuk imong pakanon nga gigotom adto nagukas langit. Nya karon kapila namin nagbalik-balik ang nagpakaon, pwede na mga matay na tanan diyang naas kusina. Kana sila si Remy, Daymarga, kana sila si Tata, ana, pwede na mga matay. Kana lagi makapalangit ng naang nga bata. Yan na. Unya kay nang hatag mo sa tagtag 5 kilo rice ngadto daghan kayong mga kauban nato, kapila na ta nakapanghatag. Ang tanang ni tampo ato aron makapalita, pwede na sa ngadto sa langit. Kadaghan ato tag 2,000 dito ka pamilya, 1,000 ka pamilya, sa usa ka pamilya pila ka kabog nakakaon ato. Nya usa ray pakanon nagigutom malangit na ta.
pwede na sa ta mga matay tanan eh. Hinuktok ra mo diha. Nindot kayo ang gipahinomdom sa atong tubag sa Salmo karon. Unsa may atong tubag? Bulahan ang tao nga maluluyon ug nagpahulam kanila nga nagkinahanglan. Ang gigamit ining word nagpahulam kay Old Testament man eh, tubag sa Salmo, nagpahulam. Pag abot na ni Kristo, niingon na siya, kung kamo magpahulam, ayaw na paningil og bayad. Sa ato pa di ay, ang kaning nagpahulam din sa Salmo, sa version ni Kristo, nang hatag. Nana, mo na siya. Nya, musunod mo ani. Bulahan gid mo. Di mo musunod, patay mo. Sige, manindog na ta mga bulahan. Mga igsoon, gitawag kita sa Dios sa lain-laing paagi, apan ang tanan paagi sa paghigugma. Busa uban sa mahigugmaong kasing-kasing, mudangop kita kaniya sa pag-ingon, Ginoo, lig-una kami. Ginoo, lig-una kami. Alang sa tibuok simbahan nga magmadasigon ug mapadayunon siya diha sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios uban sa dakong pagtuo ug paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami. Alang sa mga nasod nga mopatigbabaw na ang kalinaw, panaghiusa ug ugma uban sa dakong pagsalig kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami. Alang ni atong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang putong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami. Alang sa sulugoon sa Dios ti Filo Kamumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami. Alang sa kahupayan nga dayon sa mga mipanaw na una kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami. Langit nun og mahigugmaong Dios, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy dihas gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.